karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Lo, Oy, Ma'am Sabrina, ay tamo din na. Nganong niya makadinhi magbugwal og yuta, Luel mo? Ha? unsa may plano nimo ining ka sa Albor Uno? Lo, nakabati ka nako. Nganong imo man ang gilimpyuhan? Tungod kay gisuko ko niya. Ha? Kinsa nagsugo nimo nga bugwalon kining dapita? Kawan, Lolo Elmo, may makita ka ba sama kang analisa? akong mga huna ang nagsuko na ako nga limpyuhan kining dapit, Ma'am Sabrina. Oh, unsa? Ma'am Sabrina, dinhi kong magdako nining baya. Mauna gusto ko nga anhesag ko dinhi mamatay. Oh, Lolo Elmo, Gusto ko nga mabuhi kining dapita, Mama. Lo, nagkinahanglan ka og dakong kwarta aron mabuhi nimo kining dapita. Luwa man tao kay kwarta, Loy. Wa ko makinahanglan nga mubarog o balik ang kasa Albor Uno, Ma'am Carding. Gusto lang na akong limpyuhan kining dapita at imanon ang harden nga porma o kasing-kasing. Sige, sige. Tabangan ka na mo, Lo. Tinguod ka, Ma'am Sabrina. Gusto sab ko nga mabuhi kining dapita, Lo. Kay murag na adin ang tubag sa kalinaw ining dapita. Aha. Daghan og mga tanghaga nga niya ining dapita, Lo. Mga espiritu nga wa mahimutang, mga daotag espiritu nga gustong miguba sa maay natong panghuna-huna. Ma'am, dili ra ba ganahan si Madam nga hilabtan ng dapita? Di na to siya pahibawin. Mao ba? Sige, agaw man sa kanamo karon. Ikaw ni bala, ma'am. Sige, tabangan na to glimpyo kining dapita. Tunga sa adlaw ra ang gihatag na sa tudal nako nga manglimpyo ining dapita, Ma'am Sabrina, ug panahon na nga mauli na ta. Sige, og mamalik ta dinhi. Unsa? Gusto kang mutabang og limpyo sa Casa Albor Uno? Ordel, Apan ngano man? tungod kay gibati ko nga naa sa maong dapit ang tubag sa mga patay nga wa mahatagi og hustisya ining dapita. Unsa? Dili maayo og history kining dapita, Rodel. Labi na ang sapa sa banlot. Og dunay namatay og ipatay dinhi nga wa pagyud mailhi kinsa ang nagpatay. Tungod ka na kay tidunglo kining dapita. Lakip na ako. Rodel, ayaw pagsultian na. Ayaw huna-huna ang nga tinunglo ka. Pero mao ka nang gisulti ni Lola Tinay, dili ba? Nalimot ka sa gisulti sa tiguan? Dili ka makalikay sa hamok sa mga katiguangan ni Rodel. Dugo sa mga demonyo ang naglatay sa imong kaugatan. Naakan mo ang katapusang dugo sa pagkadaotan, Rodel. Ikaw ang mabayad sa mga kriminal mong kaliwat. Rodel, ayaw na ko na huna. Dili na ni mawa sa akong nahuna, Sabrina. Tungod kay mao kini ang tinuod. Ako sa mga nakaingon nga namatay siya tila. Ako! Gusto ang tiguang. Naasa akong dugo. Ang dugo sa kriminal. Rodel, asa ka? Papahangin naman ako sa gawas. Kinuo ko. Naapektuhan naman ni noon si Rodel sa gipanulti ni Lola Tinay. Sa kung buhaton ini.
Kinahanglang mahusay ang tanang nahitabo ining dapita. Manoy, di magimugikan si Ma'am Sabrina. Dito mi sa Pikas Buntod. Sa Casa Albor Uno. Kana, Nagunsa man mo dito. ay lagi pagsapa ko. Pero gustong atiman nun ni Ma'am Sabrina og Lolo Ilmo ang maong dapit. Mao ba? Manoy to, adi ay. May pakita ko nimo. Unsa man na? Kini. O, karaang retrato? O Manoy. Og tanawa ang naa sa retrato. Uy, familiar na ko ang naam. Mura man ni og si Madam Mercy nga batan-on. Parehas ta ko na una, Manoy. Di man na mo nakuha. Ha? Tay paragod. Uy, Annalisa. May gitago ka ba nako? O Manoy. Ayaw pa makakod. Annalisa, hain naman ang litrato. Imo na din ang gipakita ni Carding? O Ma'am Sabrina. O parehas may tanaw ining babae nga nagkugos og bata. Si Madam Mercy kini. Ang binalapi. Unsaon man nini mo, Ma'am? Way laing maka-confirm kung kinsa gid ang naa sa litrato. Gawas ni Lolo Elmo. Kain man si Lolo. Tuwa sa garden sa luyo. Lolo Elmo? Ano ba nagbugwal magyapog ka ng garden? Pahuhay sa kuno. Kaya ko lang gibutangan og ali ang mga buwak nga Rosal diri, Ma'am Sabrina. Lo, may ipakita da ko nimo. Usa man naman. Kanila ba? Kaila kay ning niya sa litrato? Nakaila ko anak nila. Tinaara ko sa kilid anang gikuha anong retrato. Kinsa man na sila, Lo? At kining nagkugos og bata ay mauni si Madam Mercy. Ang kining lalaki sa iyang tupad, mao si Sir Pelemon. O kanang bata? Uy, naunsa man yung bata nga gikugos si Madam Mercy. Giwilis-wilis sa mga naong inyong bulpin. Mao gid na nakapahibong nako, Lo. Bata ginang gikugos ni Mama Mercy, di ba? Oo, bata ta na. Sa sero, dilit ka ng gikugos ni Madam Mercy. Gusto gid ang among pagduda ni Annalisa. Ay, diin man na ninyo nakuha, ha? Kuan, Lo? Diin ninyo makuha ka ng karaang hulagwes sa pamilya ni Madam Mercy? Lo, ato na ning sekreto, ha? Ay, ayaw ka pala ka, Ma'am Sabrina. Makatago kong sikreto. Amo nang nakuha dito sa bahay sa ginganlan og Ramil Palasyo. Palasyo? Oh, nganong may kaila ka bang palasyo ining dapita, Lo? Oh, si Don Ignacio Palasyo. Dako ang ilang bahay sa ibabaw sa lungsod. Og sama ba sa piningbaya nga karaan? Sa maong bahay, Lo, ha? Oh, Kung mao ka na, nakaila ka sa tiguang nga nahimo nilang katabang, si Lola Tinay. Tinay? Oo, tiguang nakaayo siya, Lo. Mas tiguang pagani nimo. Wa man ko'y nailhang Tinay. Mao pa. Ay, pero ang nanong dito man niyo makuha sa bahay sa mga palasyo ka ng retrato nila ni Madam Mercy. Nakasakami dito, Lo. Kay kaila na mo ang tiguang nga si Lola Tinay. Og suhito siya sa nahitabo ining kapita. Labi na sa sapa sa banlot. Og sa pamilyang Rema. Ang katiguangan ni Rodel. Lo, sa imo ikasulti ini? Ha? Ay, wa ko'y kasulti bahid, ana. Wa man ko'y kailang Tinay. Pero nahibaw ko nga kanang yuta sa ibabaw nga bungtod. Palasyo ang mga tag-iya, ana. Wa kay kaila sa mga palasyo, Lo. Kanang Ignacio Palasyo. Maura ka na nga akong nailhan, pero kausar ako makatunog niya ng dapita. Ulit tao pa ko. Mo pa. Pero wa kay kailang Ramil Palasyo. Ramil Palasyo? Oh, Lo. Ramil Palasyo. Hinumdumi ko noong maayo, Lo. Ramil Palasyo. Kinsa man na siya? Siya na lang ang nahabiling buhi sa mga palasyo, Lo. Ramil Palasyo. Wa ko'y mahinumduman anang maungan. Wa ko'y kailang Ramil. Okay, Lo. Naunsa maros Mama Mercy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!